Ini ni mga igala. May ako karon sa pinakagwapa nga tindira din sa dry goods. Grabe dagag mang malit dire kay grabe arang kagwapa gini ini. Pakita na kong dagway. Bakit ni si ilang lang. Ginoo ko. Mura na magkwak nitog na. Ing ini ni. Asa man nahitabo ni mo day nga mura ka na magkwaknit. Lingi ra go dire. Lingi din sa video day. Tan ing inin. Ay mga lingion ako ning mga amigo niya din kinsa man ni. Ang amo. Ay imong amo. Ay ma'am. Ay i-picture ta mo sa kuang video mama. Ing inin ni kaning inyong dalaga ma'am. Mao ning pinakagwapa diri tanawang liog o wagi kagid. Parang kung yan good. Way kagid ang liog kay nanatanan sa naong. Ay dili puti na kinig naong na. Unsa man nang gibuhat nimo nganha day? Nagpani to gahos. Nganong gipanitan man nga di pa man may magluto. Ang buot-buot ka magpanit ni ning ahos. Lingi ngan hiday kay ipakita ta ka sa YouTube. Ngene di mo lingi mo ni yang uyab mga higala. Iyang nganing uyab gadagandagan oroy mura ra bagwapo mga higala. Dunay sudo. Katago-tago sa ilawom. Mao kani si Bunyong. Si Bunyong ni si Iwing. Si kinsa ni si Bunyong. Sudlo nako mga higala. Di ka nakagawas din ha. Mao kani si Bunyong. Ginoo ko dako kay lawas gamay kay tiil. Nagsige ka magkisi-kisi diha dong. Nganong dago kasukas nga sa mong sinina. Giganahan oroy ka ng imuhang tiyan nga gabudlot ng pusod nimo. Ing inin ni asa may baligya nimo nga hidong. Suka tuyo. Suka. Oh, para ano kani sa tuyo. Suka ka na dong. Suka. Asa na mangit-ngita si mong naong arang kangit-ngit dong. O sa makini mga blue ang kulay. Bisa mo sa kita og anil. Anil mo mo nang tambal sa gibayuok. Pwede mo. Gibayuok man ang naong nimo. Ngano mo tambali. Gatugag baligya wag i-apply sa kagalingon. Ing inin ni nanawa no. Wa kagawas mga igala kay nagtago-tago. Di nakagawas na Bunyong. Na unsa man ang tato nimo nganong Hello Kitty man na. Dako kay lawas Hello Kitty ang tato. Ginoo ko tanawa ra godo. So Mario Joseph. Dako kay lawas mga higala. Mao man tingid kaon og tahop diri sa bangkero. Ang inin ni mong gawas ko. Kaning isa dire mo kani si Jima. Ang inin ni mo ni si Jima. Ay rang kagwapa, grabing pagniwang ni Jima. Sa mga Jima ni, ang kaong kagkuan? Nagkatulong kag pula nga silupin. Ing inin ni mo ni si Jima. Ano nag-customer o? O seryoso kayong customer o? Ing inin ni. Digid mong isi ang customer. Ngay gala. Ay nung isi nung kay pabutang tamo sa video. Oh, makitaan mo din sa YouTube. Anong nakapula oh. Ano mo ang ano? Asa man ka ng customer ka o tigpalit ka day? Kay customer. Ay, customer tigpalit isa ra day ni. Ing ini ni day kasi ngalan ni mo day. Lani guwapa. Ay guwapa ka day. Ay managpa. Ngiga ni managpa man. Kining mga gala na to diri sa. Tangit managpa. Nagagsalamat sa imong pagkuan. Gapaminaw kag MOR day. Langan sa pa. Wow, salamat kayo. O lakaw na day kay basig. Lakaw na day kaning interviewon ko ni isa. Ing ini ni singalan ni mo dong. Buknoy. Si Buknoy. Ay mami mulakaw na si Mami Annalyn. Thank you kayo. Salamat kay magtunay siya kay mag-football ni siya dito. Ma-football ni siya dito. Ay ing ini ni mo ni si Buknoy. What?
First time kong kakita aning buknoy. Murag big na ino. Nganong layo ang makikagagtang dong. Ingin ni nganong astang lapada si mong naong. Buknoy, pila ka nakatuig nga ni sa bangkiruhan dong. Pila ka tuig ka na nga ni. Masa may gibuhat nimo? Nagtikuskos ka og ahos. Mura na makagnaong og drum dong oy. Ingin ni di mo tingog. Kani gyud si Bunyong o. Kani o. Kaning dako kay lawas. Ano atong ano na to ipakita tanan. Ginoo ko. Nganong wa pa man ni nadakpan mga igal. Dugay-dugay na ni sa bangkirohan wa pa gyud ni dakpin eh. Mao man tigalin ni tighulot og 7 kinds din eh. Awa ra gud o. Oo. Ilibot na mo tanan des sa bangkirohan. Darang uyab ni Bunyong. Silang lang. Sinaw na keg na. Madalin as ng langaw mga igal. Ingin ni salamat kayo kay kompleto na kong vlog mga igal. Salamat kayo ninyo. Thank you for giving me an opportunity na kastorya mo dengan he. Ipakita idulit na kong dagway. Ganun ko muna nagtilapia.